Unsang isda ang kuha og mata? Kuan. Red ball. Red eye fish. Red eye fish. Kasayang. Gago! Unsang isda ang 82 ang edad, ma'am? 82 ang edad. Ha? Paano masabi? Ma'am, kinsay pangan, ma'am? Jillian. Ikaw, ma'am. Hello. Ila, sige. Ikay una pangutan na ba kung makatag-an ka, ma'am, kaya na kay 20, ma'am. Kaduha kong pangutan na kung makatag-an ka sa 40 dayon. Kaya sunod ikaw. Mga sayo na gani, tigmo-tigmo rin ni ma'am. Kani. Unsang isda ang 82 ang edad, ma'am? 82 ang edad. Isda na siya nasa sa unasa. 82. Sayo na kayo na. Pero kayo siya. Damog na isda. Ikaw, unsay mo ikuan? Matakay lang, basta makatag-an ka. Sayo na ganyan siya. Isda nga 82 ang edad. Lapu-lapu. Wala po? Bangus. Danggit. Danggit. Unsay final nimo tubag. Ano nga ito ba? 5, 4. Bangus. Bangos. Bangus. Bangos yang tubag. So, yan namang 20. Sayop ang bangus. Sayo. Sayop ang bangus. Unsay tubag, pre? Ito. Ha? Ito. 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 82. 82 ang edad. Sos, sayangan 20. Sayangan 20. Bisaya. Bisaya, rakes tananoy. Ando ang 20, pre. Ikaduang pangutan na, pre. Ha? Tigmo. Ikaduang tigmo. Ikaw gyapon, sunod siya. Kani, sayon na kani ha. Mamili tag sayon. Kaning kuan ay. Salayo motor sa duol doktor. Ha? Talayo siya mura sa motor. Oh. Sayon na kani, salayo motor sa duol doktor. Sa day. Naka-partner na siya diri sa Makita na tong sagasa. Makita na din. sana. Ah. Sana na sa pirmi. Night time, pre. Ha? Night time, wala. Nagarating sa siya. Taga chance. Kulis ko. Layo motor sa doon. Doktor. Salayo motor sa duol doktor. Sayon na kay na. Kung doktor. Ang doktor? Lahapit. Lahapit na. Kaya nga ay. Yan naman 20 dan, pre. Dili ni Bante 40 jud. Wala, sponsor. Grabe, sponsor na to. Grabe ka portahan na to. Sponsor na to. Sige, ano time man ha? Kasayang kayo ang oras nagdagan. So, Dump truck. dump truck? Final mo? Ay, sa 10, 9, 8, 7, 6, 5, Skywalk ko yan. 4. Skywalk. Skywalk, final answer na mo? Skywalk. Sayop. Sayop siya. So, sayangas 40. Oy, sayop man. Usay tubag, pre. Usay tubag. Lamok, di ba? Lamok. Kaysa layo siya. Kaduol, injectionan ka. Sama na ko yan. Grabe. Sayo na kayo. Grabe pagkasayang. Sayangas 40. Oy, Sayo ka. tingnan mo, Bisaya. Mga English. Ikaw. So, ikaw, sunod na po. Okay, kasi pangalan gani? Hello. Ella. Okay, Ella, kanina nga sayon rin mo tigmo kayo. Kay sayang kayo ang buwan. 40. Sayang ang 40. Happy ka na ito tumatulero. Kapit ra. Kani. Yan yan. Unsang kani kay mga di man mo kay kamanlo sa mga lawang nga Bisaya no siguro no. Kani. Sayon na kani mo ha. Unsang isda ang puwa og mata? Kunang Kayo rin na siya. Sayon grabe ka sayon na na. Nagpis mo tubag? kipon. Tagaan chance. Napay oras. 5, 4, 3, 2, 1. Unsa patakay para magakuan? Hon. Last, diba? Unsa isda puwag mata? Ay, fish. Red eye fish. Kasayang sa 40. Unsa ito bag pre? Kanang gitis ka ta. Gawa ka ba naman ako? Sayang nga oy. Kanang datan mo ha? Piskat kay puwa magmata, ikay piskaton buhay mo mata. Pagkikis ka na ganyan
lang sila 20 pre, kaya sayang kayo. Nagay 20. Pangalan ninyo, gawa mo katag-an. Sige, salamat. Salamat. Kisa'y pangalan mo, ha? Ayra. Ayra. Pila edad ha? 20. Dami pa tigmo yung kami. Kung magkatag-an ka ma'am sa dosa, nakay 20. Ay, sponsor ako. So, unang pangutan na ma'am, unsang isda ang kuwa o mata. Kuan. Red Bull. Ay. Walang pabaloy. Wala pa ba Ay, kuan. Red fish. Red fish. Red fish. Sa iyo, ang tumbag kay piskat. Fish. Oh, piskat. Kuha magmata. Sa iyo pagka, piskat na siya. Kinsay pangalan ma'am? Jennifer Ligaspi. Junabel. So, primero pangutan na ma'am Junabel. Tigmo-tigmo ni sa makatag-an ka 20 dayon. Ianda may 20 pre kasi iyo na kay libre. Unsang isda ang 82 ang edad ma'am? Kay dos ang edad. Nara sa lugitan mo sa unasan. Kapte sa baybay, nakita mo sa. Kahit nakaksa na siya magwas. Buwang nga nang isda mo 82 ang edad mo no? Buwang na kayo pre. Diba sa isda ma'am? Takil na ma'am, sayang kay 20. Pugtong. Ha? Pugtong. Gago! Final na na, pugtong. Financial nilo. Pugtong final ni mo ha? Final ni mo ha? Tagag chance. Napagay 10 seconds. Kaya na mo ha? 10, Ingo? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala ka kabalo? O sa ito ba, pre? dito. Ito. Diba? 82. Ang edad. Isda ah. Dito. Ito. Dito, diba? Dito. Ay, saya mas 20. Ay. Salamat na ma. Tigmo-tigmo ni sa ma'am. Kung makatag-an ka ma'am, o sa katag-an, 20. Nga makatag-an na bug ka, 40 na. So, kinsay pangalan ma'am? Adnalin. Idnalin. So, Idnalin, pirmirong pangutana, pirmirong tigmo. Sayon na kayo ni, mga sayon, tagasan na ni. Ayuhan ang sayon. Pirmirong pangutana, kung makatag-an ka, 20 na yun. Kani, sayon na kayo ni. Ato. Sa layo motor, sa dool doktor. Kana. Kasi mo to ba kana? Basta nakita na to na. Ang time pre, ang time. Nasagtay Para ma pas kanon na din siya oh. Time ni pre. 10 seconds. 10, Sabos-sabos ka? 9, Ako osbon. Okay. Sa layo motor, sa dool doktor. 6, Tigmo, sayo na na. Salayo. 4, 3. Matakay lang para kasi matangkap ka. Okay, Dio. Kasi mo. Matakay lang. Wala. Wala. Time na. O sa ito ba pre? Sige, na kayo na. Kada bubatog sa riyato sa tao, di ba lamok? Sos, lamok. Katulong siya, Tanawa. di ba? Tanawa sa layo pa. Muan ng lamok. Dool na. Injectionan ka. Kasi na kayo. Okay. Gusto. Kailan mo nakita ang lamok, God? Ha? Shoutout ko sa mong mga barkada. Hey, hi. Sa barkada sa Virginia. Hey, Lester. Chua. Hi. Francine. Sa tao, wala na. Shoutout lang ako. Ban. Si Army Rabindal. Salamat. Salamat.